Ano? Ay! Naku! Nasuyot sa tang... Ano doon? Uy! Uy! Taka siya, no? Alikaw ang kuanan. Wala na, patay na siya. Asa? Asa patay? Patay si Elders. Si Elders ba? Ginugulo mo ako eh. Why are you running? Why are you running? Nagpipikong kaya ata eh. Uy, sabay yakin ang gawin. Ano? Ay! Naku! Nasuyot sa tang... Putang ina yun. Sitan. Dito, dito. Uy, putang ina! Ano? Wala na namatay! Ay, bullshit. May kauban. Ayok na yan. No, manggodiyo. Tungo doon. Dati na yun mo, no? It was at this moment that he knew. He fucked up. Original na dakpan. Humok tayo. Bakbak ko po. Yawa nga ini. Uy, bullshit. Balik na. Patay. Isa pa. Dali, balik ang buwan. Bata. Ay, aking lupan. Uy, tang ina yun. Agoy, nagdikit. Agoy. Ay! Putangin ang isa to! Uy! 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 Baneo. NANI?! Tanaw si Tigreal ba? Nabunsa ka dyan?